close beside me there to guide me day by day is one who knows my heart. Oh, my silent fears, one who hears and spoken prayers, who shares my joy and tears. And in his presence I am strong, as I make his word my law, as I learn to live by every truth he teaches me. Every test I face, I will overcome, as the Lord upholds me and enfolds me with his love. For he knows my heart, he will walk with me, comfort and protect me and direct me patiently. And in his presence I am strong, as I make his word my law, as I learn to live by every truth he teaches me. Kapaglaom, mayong buntag kaninyong tanan. Salamat sa inyong makadunayong pagpaluyo nining atong programa. Ang atong tema karong Mayo 23, giuluhan kini og Prayer for the Sick, pag-ampo alang sa masakiton. Ang atong teksto makita sa James 5:14. Is anyone among you sick? Let him call for the elders of the church and let them pray over him, anointing him with oil in the name of the Lord. Aduna ba kaninyo nagamasakiton? Ipakuha niya ang mga ansyano sa iglesia ug paampua sila alang kaniya nga maghaplas kaniya og lana og tungod sa ngalan sa Ginoo. Daghan nga nangita sa nagaayo nga kaluoy sa Ginoo ang nagahuna-huna nga kinahanglan. Aduna sila'y diretso o dinalian nga tubag sa ilang pag-ampo. Kay kung wala kini, nanang ilang pagtu, aduna'y depekto. Tungod nini nga rason, kadtong mga naluya, tungod sa balatian, tambagan sa maalamon nga paagi, aron sila mapasidadan. Dili nila pasagdan ang ilang katungdanan sa ilang mga higala, nga ilang mabiyaan o kaha pasagdan ang paggamit sa mga ahensya sa kinaiyahan alang sa pagpayauli sa iyang kahimsog. Kasagara, adunay peligro sa sayop ni ining bahina. Nagatuo ang masakiton nga sila mamaayo agig tubag sa pag-ampo o ang uban hadlok sa paghimo sa bisag unsa nga butang nga nagapaila o kulang sa pagtuo. Apan dili nila pasagdan ang pagpangandam sa tanan nilang buluhaton
sama sa ilang gipangandoy nga buhaton kon ugaling nga paabot nga sila kuhaon na sa kamatayon. Dili usab sila mahadlok magbungat sa mga pulong sa pagpadasig o tambag nga maayo ilang ginahandom nga igasulti sa oras nga sila manamilit na sa ilang mga hinigugma. Sila nga nangandoy og kaayuhan pinaagi sa pag-ampo, dili gayud magpabaya sa paggamit sa makaayo nga mga ehensya sa ilang palibot. Dili paglimod sa pagtuo ang paggamit ining mga tambal nga gihatag sa Dios aron sa paghupay sa sakit ug sa pagtabang sa kinaiyahan sa iyang buhat sa pagpasiguli. Dili paglimod sa pagtuo ang makigduyog sa Dios ug sa pagbutang sa ilang mga kaugalingon sa dapit nga labing mapuslanon sa ilang kaayuhan. Gihatagan kita og gahum sa Dios sa pagkuha og kaalam mahitungod sa balaod sa kinabuhi. Kini nga kaalam gibutang sa Dios sa atong makabot aron kini gamiton. Atong gamiton ang matag pasilidad alang sa kaayuhan sa lawas. Pagpahimulos sa tanang mahimo og pagbuhat uyon sa balaod sa kinaihan. Human kita nakaampo alang sa kaayuhan sa nagamasakiton, makabuhat kita og dugang kalagsik og pasalamatan ang Dios nga aduna kita ay kahigayunan sa pakigduyog sa Dios og pagpangayo kaniya og panalangin sa paagi nga iyang gihatag. Human kita nakaampo alang sa kaayuhan sa nagamasakiton, maunsa ang madangatan niining kahimtang dili nato wad-on ang atong pagtuo sa Dios. Kung kita gitawag aron sa pagbangutan, atong dawaton ang mapait nga kupa og atong hinumduman nga ang kamot sa amahan mipainom niini kanato. Apan kung ibalik ang maayong panglawas, dili gayud natoy kalimtan nga ang midawat nining kayuhan adunay gibag-ong katungdanan ngadto sa Dios. The Ministry of Healing, pages 232 to 234. Kapag laom, ug ang masakito nangandoy sa kaayuhan pinaagi sa pag-ampo, dili usab nila isalikway ang paggamit sa ahensya nga ilang makabot sa palibot. Dili buot ipasabot nga tungod minggamit kita og tambal nga atong makabot nga nakabsa na kitag pagtuo sa Dios. Atong hinumduman nga kinita nang ahensya sa maayong panglawas iya sa Dios nga gihatag aron sa pagtabang sa atong kaayuhan. Busa dili kita magpanuko sa pagbutang kanato sa dapit nga magkadawat kitag kaayuhan. Mahuman nato mabuhat ang tanan, maayo alang sa masakiton, ihatag nato ang tanan sa kamot sa Dios. Kay siya man ang nagabuot og unsay maayo kanato. Magaampo kita. Amahan namo, imo kaming gihatagan og kaalam kung unsay among buhaton sa panahon nga ang sakit mutakboy kanamo. Imo kaming pasailuon kung among gisuway ang balaod sa kinaiyahan nga mao'y hinungdan sa among pag-antos. Tabangi kami Ginoo, hatagi kami og dugang kaalam sa pagbuhat sa maayo alang sa among kaayuhan sa lawas. Sa ngalan ni Jesus. Amen.